Hi, hello mga ka-viewers. Ayan, good evening sa inyong tanan, no? Labi na gyud sa akong mga gagmay nga mga followers nga nakaron tan-aw sa atoang Facebook page ug sa akong YouTube channel. Og labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga mga OFW nga nakaron sa laing nasod, no? Maayong pagtan-aw ninyong tanan diha. Salamat kaayo, no? Sa wala pa maka-follow sa akong Facebook page ug sa akoang YouTube, ang akong Facebook page, Cave Viners, unya ang akong YouTube, Kuya Burns TV, no? Katong mga mahiligon sa drama nga mga Bisaya, diri na to i-upload tanan sa atong YouTube channel. Okay? Og ang ato ang pagtagaan og pagtagad karong gabi una kaagi sa usa ka babae, no, nga minyo pero dili siya success sa iyahang nahimo nga kaminyoon. Oh, nganong naghilak-hilak man ka diha, ha? Minda. Sayo pa kaayo sa buntag. Naghilak-hilak na ka. Ayaw igna og giaway na pud ka sa imong bana. Ma, oo, nag-away mi gabi eh. Igo naman ta ko nangutana nga, nganong dugay sing uli. Iya man dayon kong gidapatan. Nag-adad na ang bana nimo ba? Kanaga maigbikilin yung duha? Dapatan dayon ka ana niya. Ngano man gyud ang tawhanan na? Mao gani, ma. Na ako karon dinhi tungod kay dili na nako kaya ang iyang gibuhat diri kanako. Halos-halos na lang ginadagmalan ko niya. Ultimo ang mga bata makakita mga nga iya kong dagmalan. Pastilan gyud ang tawhanan na. Bantay lang gyud sa kuha pa. Unya asa man siya karon? Ambot, ma. Kay sukad gabi eh, pag-away na mo. Wala pa man siya uli hantod karon. Hinglakaw na siya human kung niya gidapatan. Bantay lagi ng tawhana sa kuha. Nag-ana di ginagbana nimo, ha? Nag-ana di ginagbana nimo, Binda. Mao gani pa. Apin ni mo lula, lulo, gisumbagot si mama gapiin ni papa. Luoy kaayo si mama. Nakakita mi duha ni kuya. Di ba, kuya? Oh, nakita mo gabi eh. Isumbag si mama ni papa. Luoy kaayo. Nagdugo gud ang baba ni mama, lula. Lulu, nagdugo ang baba ni mama. Hilom na mo, mga anak. Mao na na akong giingon sa imo, Hamid da. Sa una pa. Sa una pa. Giingnan ta ka. Nga wa gyud ko'y gusto anang imong nabana. Kay grabe ka balasubas kaayo sa nga tanan. Unya karon, unsa na pala nimo? Ha? Ma, pasaylo ako. Gusto unta na ko nga makigbulag na ko ni Ruel, pero amahadlo ko, ma, nga naara ko diri makita ni perminti niya. Unsa man day plano nimo sa imong kinabuhi karon? Gusto unta na ko mga manarbaho ko sa layo. Aron dili na siya makakita sa ko perminti. Hangtod nga makigbulag na ko niya. Ay, kanimo, anak. Hala, sige. Mao man ka na desisyon nimo. Mao lagi, ma. Unya, na problema ko sa mga bata. Kung asa na ko ibilin ang mga bata. Ay, diri na lang nasa balay ng mga bata. Ayaw ka bala ka. Naaman ming duha ni papa nimo. Total, kami naman lang duha po diri sa balay. Kay imong igsuon. Tuwa na naman po, nanarbaho naman po. Musugot ka mga, ibili na ko ang mga bata diri. Ngano kung dili, ako man ang mga apo. Ay, way problema ng mga apo na ko, Binda. Kung manarbaho ka, maay pa. Maay pa manarbaho ka. Desisyon nina kay di ko gusto nga makakita perminti ng imong dagway nga perminti gikulat ang kasi imong bana. Basin pag mahinay ka na kulang bana nimo kadugayan. Total, dili man gyud na mo ingon nga bana ng imong kapuyo kay wa pa man mo makasal ana. Pero wa sa katungod nga mo dapat nimo. Mo lagi pa. Unya. Salamat kayo pa ha, ma. Ma, imo dai ming biyaan ni kuya. Mo adto dai ka sa layo, ma. Mga anak, mulakaw si mama para na po ni sa inyong ugma. Kung puhon, mag-eskwela na mo duha ni kuya nimo. Nga na po ko ikagasto ninyo, kabalong mo, nga barumbado ang inyong amahan. Dili ko gusto ang mga anak nga moabot ang ting eskwela na lang, dili mo ka eskwela tungod kay walay pakialam ang inyong amahan. Ma, mingawan man kaayo ko nimo, ma. Bibing anak, dali ra si mama. Dili magdugay si mama. Dali ra kaayo. Muuli ra si mama basta makakwata na, makatigom na si mama, ha? Sige, ma. Diri lang lang mi ni kuya. Ma, amping nito, ma. Dili pa lang unta blasuma si papa. Dili unta ta maingani. Dili unta ta magbulag-bulag. Pero di unta ko masugot, ma, nga mulakaw ka. Pero di po na ko gusto nga mapirminti ka na nagmala ni papa. Junjun, anak. Ikaw ang magulang. Sabta ko, ha? Sabta ko, anak. Sige, ma. Sabton na ka, ma. Ma, sing pinangga ka na mo ni kuya, ma. Pinangga po mo na ako, mga anak. Pinangga po mo na ako.